pulis nga mipainom sa tulo ka mga bata og bino, ipasakaan og sumbong child abuse. Mga mananagat nadakpan tungod sa paggamit sa bukot nga wala gitugot. Gunman sa pag-ambush sa usa ka negosyante, nailhan na sa kapulisan. Suspect sakop sa usa ka pundok nga nagnegosyo og gidili nga drugas. Traffic namugna sa trailer nga may babag sa dalan tungod sa kabug-at sa iyang karga. Rerouting ipatuman sa Mandaue City tungod sa kadaghan sa mga proyekto nga nakaingon sa grabing traffic. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 16 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Usa ka tricycle driver Georgia mibiya sa iyang tarong nga trabaho kay nakakitag sayon nga makwartahan pinaagi sa pagpamaligya og shabu. Samtang mga illegal gambling machines gisakmit human mireklamo ang mga ginikanan kay wala mang eskwela ang ilang mga anak. Ryan Sorote sa Ginlimi. Nagpaso ng kani tricycle driver na si Virgil Dungog human siya masikop sa gipigayong bypass operation sa Gunov Police Station sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matun ni ini, nahaylo siya sa kadali sa kwarta, nagitanyag sa miduol kaniya nga lalaki, pinaagi sa pagpamaligya og shabu sa Purok Far Star sa Bargibabag. Nakuhaan kining tulo ka bulto og 60 ka mga gagmang pakete sa shabu nga mobalor og dulad usa ka 2,000 ka pesos ug usa ka revolver. Di sama sa uban, doon na inadlaw nga dawatunon si Virgil nga 300 pesos sa iyang pagpamaligya gawas pa sa porsyento. Ikaw mo po porta nga asto na mo na pero tawagan po porta. Gihulagway nga organisado ang giapilan nga grupo sa dinakpan kay dali og sayon ra ang supply og mobalin ra siya og baligya aron di masakpan. Giso si sab sa kapulisan kun asa gikan ang shabu nga gibaligya ni Virgil taliwas sa iyang pangangkon nga gikan kini sa Takbayan sa Lapu-Lapu. Gawas kang Virgil 11 ka mga individual ang nasikop sa Gunov Police Station sa nakalabay nga mga semana subay sa mando sa Police Regional Office 7 sa pagpalapad sa ilang illegal drug operations. Ang kaning ato ang pagkahibaw ni Virgil sa abag ra sad ni sa ato ang mga katawhan nga nag-report nga regarding aning tawhana. Kami itong ani 17 ka mga illegal gambling machines na sakmit sa Cebu City Intelligence Branch sa ilang pagpangronda sa Barangay Basak San Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Nakadawat og reklamo sa mga ginikanan sa dapit ang kapulisan kay di na manood sa klase og mapasmo na ang ilang mga anak kay mahurot sa sugalang ilang baon. Way may angkon nga tag-iya sa 11 ka mga muli-muli og unom ka mga video karera nga nakuha gawas sa mga balay sa alumnus area. Kini base ni sa information sa mga ginikanan nga ang ilang mga bata ikan sa eskwelahan saya ang baon din nagali maabot pa sa eskwelahan kay musugal niya di na masugo di na sa makita sa balay. So Ryan Sorote, News 5. Nasakpan sa Port Police ang suway nga pagpalusot sa binultong shabu sa usa ka pasahero nga padung nang mupauli sa ila sa Tagbilaran City, Bohol. Leslie Caminade Vistil, Ginlimi. Wa na makaipsot kining lalaki nga suway nga mapalusot og shabu sa Pier 1 kagahapon sa hapon. Wa na makauli sa ila si Edgar Arcamo Jr. nga tagahapitat Buol, Tagbilaran City, Bohol, human masikop sa Port Police. Misud na sa waiting area sa Pier 1 si Arcamo aron magpaabot sa barko apan dihang nakapkapan unta kini sa mga sakop sa Port Police, ni palag kini og nikaratil og dagan. Agan siya pa ingon dito sulod, mutong gigukod nato. Di pangutana kung sa sulod sa iyahang kuan usa. So yung nakuha mga tumblo nga plastic na murag makita na to nga murnag siya gitago ba mahadlok man siya moable. Matud ni Arcamo, kagahapon sa udto siya naabot sa Sugbo ug igo lang siyang gipamalihugan sa pagpadala sa plastic nga blue. Ug kung maabot siya sa Bohol na ay mutagbo kaniya aron kuhaon kini. Wa na dayon kini mihatag og dugang detalye kalabot sa illegal nga kalihukan. Nakuha gikan sa dinakpan kining 15 ka mga binultong shabu. Ha? Siguro na gibakuha gyud lang kailan. Kisa may nagpadani mo anak. Okay, lalo nga na to. So yun Leslie Caminade Vistil, News 5.
Mga empleyado sa Barangay Calamba, siyudad sa Sugbo, gipa drug test. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Dulan sa 80 kakawani sa Barangay Calamba ang gipaubo sa drug test sa kusap. Matud sa Barangay Kapitan sa Calamba, Yvonne Feliciano, usa ka seminar ilang gihimo sa wala paghihimo ang drug test. So, among gipangayo ilang kuan, ilang consent sa kadaghanan kung gusto ba mo magpa-drug test. O yun man sila tanan. So, at least nalipay pa po Ray. Dunay katahap si Kapitan Feliciano nga dunay tigamitan og droga siyang sakop tungod kay dunay na maligya og droga sa ilang barangay. Ang pangu sa kusap Dr. Alice Utlang nagkanayon nga walay ni kumpisal kanila nga nigamit og gidili nga drogas. Ikaunom na ang Calamba sa 82 ka barangay sa syudad ang napaubos sa drug test. During sa among seminar yun, lecture me, anak yun na nga. May bawandaan kay we are here to help. Dili ni nga itong pag-drug test tungod lang may bawaan lang, no? But to have or to give intervention. Matud ni Kapitan Feliciano, konsultahon niya ang konseho kung hatagan ba og konsiderasyon ang mapalgan nga nagpositibo sa paggamit sa gidili nga drogas. Ray Pasaporte, News 5. Gitangtang sa iyang katungdanan pagka-station commander sa Punta Princesa Police Station si Chief Inspector Arthur De La Rosa. Ang Deputy Station Commander nga si Police Senior Inspector Percival Miasco mao ang gipuli. Matud sa hepe sa Cebu City Intelligence Branch, ginilibo ang Station Commander tungod sa hinay nga operations batok sa gidili nga drogas. Duha sa 8 ka underperforming police station sa Dakbayan sa Sugbo wala maka-improve sa ilang anti-illegal drug operations. Laing nga underperforming police station ang Waterfront. Wala gitangtang ang station commander kay bago pa kini nga natudlo sa milabay nga buwan. Of course, with the guidance and approval of our OIC. Gumikan sa iligal nga pamaagi sa pagpanagat, gireklamo ang usa ka grupo sa mananagat sa Dakbayan sa Talisay nga naggamit og pukot nga dunay gagmay og mata. Ryan Sorote, Sugin Limi. Kapinduha ka dekada na nga mananagat sa Dakbayan sa Talisay si Julius Jongko. Apan karon lang siya masikop tungod sa illegal nga klase sa pagpanagat nga iyang naandan. Uban niyang nasikop ang iyang mga silingang mananagat nga silang Eric og Dexter Rosena og Victor Restauro Jr. Matagabi nga managat ang magsilingan aron makalikay sa mga magpatrolya sa coastal barangay sa Dakbayan. Apan kagahapon usa ka mananagat ang nagpatabang sa kapulisan aron hingpit silang masikop. Nasayod ang mga dinakpan nga illegal ang ilang klase sa pagpanagat. Apan tungod sa kawadon sa laing panginabuhian, ila kining gipadayon aron di magutman ang ilang pamilya. Nanda ko na sa una, sa Amada ba? May pangita. Taud-taud na sab nga gireklamo sa mga kahugpungan sa mga lehitimo nga mga mananagat ang maong grupo kay mogamit sila og pukot nga dunay gagmayng mata. Apil nga toy sa pukot sa grupo nilang Julius ang mga gagmay nga mga isda ug apil sab nga mga daot ang mga gasang hinungdan nga nagkadugay nagkaminos ang ilang makuwang isda sa gadagatan sa Talisay. Kasamtangang gihold ang mga bangka sa madinakpan samtang giandam sa kapulisan ang dugang lakang batok sa madinakpan kung pasakaan ba kini og sumbong. Ano yung panginabuhi ang among sa panginabuhi? Hindi ko ito among panggal, among panagal. Nuoy ka mong pamilya, kamo buhi ang among pamilya. May pagkakaroon na buwan. Ryan Sorote, News 5. Grabe nga traffic na mugna sa usa ka trailer truck nga mibabag sa dalan human kini nawad-an og kontrol tungod sa kabugat sa karga. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Maisip nga swerte sa ilang kinabuhi ang mga residente nga nagpuyo dihing dapita sa Barangay South Poblacion sa Dakbayan sa Naga. Matud sa mga residente, samtang sila natulog mga alas 3 sa kadlaw, nakadungog sila og pusog nga labugo. Nagdihay sila paggawa sa balay ug nakita ang prime mover nga nibabag na sa karsada ug nilahos sa bakanting luna nga gikural og sin. Nawad-an og kontrol ang driver sa prime mover nga nagkarga og dagkong pipe nga may igong gibugaton. No problem na ako. Wait, ano kita? Okay, discuss mo dito. Ang pila mo ba? Ano ko pa na ako? Nagkaroon ko na, kanang una na ba ang driver? Kanang
naman, buwa man ikaw, mukha ko asang breaker dyan, mukha na sa bukangan ba Dapat sa mga parang breaker sa ito, hindi sa ito na to. At nga mo, boy, buwa man, okay mo ba? Sa oo, okay mo ba yun? Pasalamat mo isa malakos dire. Malakos pa, daro dyan eh. Tulumi dire, dire mo yun, dire, dasang kaya, nakatirahan. Naswertihan usab ang driver sa prime mover nga si Jose Monasque, 47 anyos, taga Balod, San Fernando, ug truckboy niini nga iya pang nalikayan ang dakong poste sa kuryente nga nagbunta og kilid sa gasoline station. Sumala sa kapulisan sa Naga ang kargamento gikan sa lungsod sa San Fernando ug dadun untag kini sa barangay Bato sa Dakbayan sa Toledo. Damage to property ang tulubagon sa driver. Human gidaro niini ang lamppost. Hangtod kaganihang alas 11 sa buntag, wa pa makuha ang prime mover. Nakamugna kinig traffic sa mga sakyanan, sanglit usa ka lane na lang ang maagian. Ray Pasaporte, News 5. Posible nga Sabado na masaulog sa mga Muslim ang Eid al-Fitr kung wala pa inyumon nga makita ug mga adlaw. Apan magpadayon gihapon ang gideklarar nga holiday ug mga adlaw alang sa pagtimaan sa maong kasaulugan. King Perez, Suginlimi. Karong hapon susiyon sa mga kaigsuon ng Muslim dito sa lungsod sa Balamban kung dunay new moon. Ang bagong buwan mo'y timailhan nga natapos na ang usa ka buwan nga Ramadan sa mga Muslim. Matud ni Imam Aladin Ubpon sa Al-Khairia Mosque nga gibanaban ng libuan ka mga Muslim ang mga adto sa labing dakong moske sa Sugbo alang sa maong kasaulugan. Kung dili pa matino nga dunay new moon ug mga adlaw, sa Sabado pa sila magsaulog sa Eid al-Fitr. Bisan og gideklarar na nga holiday ug mga adlaw. Kung karon so may posibilidad ako malakas ang kutob ko na makuan gugma. Human sa pagsaulog sa Eid al-Fitr, balik na sa normal ang lifestyle sa mga Muslim. Human sa usa ka buwan nga fasting. Sa di pa musud sa moske alang sa congregational prayer sa kasaulugan, kinahanglan mukaon daan ng mga Muslim. Human sa sermon ni Imam, dunay mga salusalo ingon man mga pagbisita sa mga Muslim sila mga paryente ug mga higala isip tradisyon sa selebrasyon. Gusto na akong imbitaron po, labi na ako mga kauban diri nga mga teachers, mga non-Muslim na total ka ng among area, agianan magyud na, di man dapat nga mataan yung soda kaya wa man pikuan diha. So, giimbitar na mo ang mga amigo, dili amigo, kailag dili, basta kung mukuan og ba, mo-join mo sa among fiesta celebration. King Perez, News 5. Di mo menos 2,006 na ka mga partisipante gikan sa 52 ka mga nasod ang kumpirmadong mosalmot sa 70.3 Ironman Philippines na ipaygayon karong Agosto 2 ning tuiga dinhi sa Sugbo. Ang event organizer sa Ironman Philippines miingon nga kini ang labing dakong ihap sa mga partisipante sukad gisugdan kining maong kalihukan niadtong tuig 2009. Ila nang gisiradan ang registration. Nasayran nga duha ka mga world champions ang gikatakdang moapil sa prestihiyosong triathlon. Matod sa Kapitolyo nga ang pagpahigayon sa Ironman Philippines magsilbing draywang alang sa nagsingabot nga Apex Summit nga himuon sab karong Agosto. Mga 3,000. Wag naman. Kasi hindi na yung experience ng tao, hindi na kasing ganda kung 2,600 lang sila. It's a sort of a good dry run given all the logistical concerns, the amount of coordination that has to take place beforehand, the number of cities that are involved, the DPWH, and so maara yun. In fact, Duha na ka mga reklamo ang naabot sa buhatan sa NFA ni adtong nagduda nga nakapalit og fake rice. Dili pa hingpit matino kung fake ba kini apan ang NFA adunay mga timainhan kung unsaon pag-ila sa fake rice. Andrea Patanya, Suginlimi. Gipaabot pa sa National Food Authority ang official results gikan sa Technical Research and Services Department sa ilang central office sa gihimong laboratory sampling sa gikatahapan nga peke nga bugas nga gipaimbestigar sa usa ka taxi driver sa National Bureau of Investigation. Mireklamo ang driver nga nagsakit ang ilang tiyan human sa pagkaon niini. Ila kining gisuwayan og sangag ug mikayo. Niadtong Biyernes nagpadaog samples ang NBI 7 sa maong bugas ngadto sa NFA 7 ug ang katunga niini
gipaubo sa physical and sensory evaluation sa ilang laboratory sa Cebu. Ang katunga gipada sa central office alang sa mas advanced testing gamit ilang mas high-tech na ekipo nga makadeterminar sa chemical content sa bugas. Bugtong physical characteristics lang sa bugas ang ilang masuta dinhi sa Sugbo. Unsay appearance niya o niya ang kaning ang iyang milling degree, whether it's well milled or regular mill, o niya ang iya pong inikaluto kung unsa siya, mayo ba siya naman tayo giluto man kita na usama na sa mga paagi to test, no? Duna na sila initial results sa ilang gihimong kaugalingong testing apan di pa kini nila ipabutyag kay kinahanglan pa kining i-double check sa ilang central office ug maoy mo pagawa sa NFA official result. Gawa sa reklamo nga gipadangat nga naabot sa NBI, duna say laing reklamo nga nagikan sa usa ka konsumidor nga nagduda sa bugas nga iyang napalit dito sa barangay Talamban. Hangtod nga mogawas ang opisyal nga resulta, di pa makasulti ang NFA 7 kung ania na ang fake rice sa Sugbo. Gitahasan sa pangu sa Regional Criminal Investigation and Detection Unit ang iyang mga sakop sa pagpaniid sa mga namaligya ug bugas. Mato ni Senior Superintendent Richie Posadas, makikoordinate sila sa NFA alang sa ilang operation. Our directive from our headquarters sa ADG to conduct inspection regarding this allegedly fake rice. Panawagan sa NFA sa publiko nga di magpanik ug angay nga magbinantayon kay di pa alarming ang gidaghanon sa mga reklamo nga ilang nadawat. Matud sa NFA, usa sa timailhan sa posibleng fake rice ang ilang makitaan kung uniform ang size ug shape sa mga lugas. Dunay bahong plastic ug kung lutuon, dunay foam nga mulutaw sa taas ug sama sa styrofoam ang texture sa kanon. Our advice to the public to please be vigilant. There's no reason to panic. Like let's say, kung panalitan gaduda ka, just bring it to us. Ato ka palit naglain, perhaps. Mipay mangno ang NFA nga tulang mupalit sa ilang mga kasaligang suki ug sa mga licensed rice retailers sa NFA. Andrea Patenia, News 5. Traffic rerouting ipatuman sa Mandaue City tungod sa grabe nga traffic dala sa mga projects nga gitrabaho sa DPWH. Walay kalibutan ang local government sa Mandaue sa uban nga gipatuman nga proyekto sa DPWH. Gawas nga wala sila gipahibalo sa pag-implement sa proyekto, wala usab moagi ang mga proyekto sa ilang City Development Council. Mobalik si Andrea Patania. Giaprubahan na sa Konseho sa Dakbayan sa Mandaue ang resolusyon nga nagtugod sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue sa pagpahigayon og dry run sa bag-ong traffic scheme sa maong Dakbayan. Ang maong traffic rerouting sugda na sa unang semana sa Agosto ug mula na sud sa 60 ka adlaw. Ang apektadong mga daan mao ang daan Burgos, diin himuon na kining one-way gikan sa UN Avenue padung sa Mandaue City Hall. Himuon sab nga one-way ang daan SB Cabajo gikan sa Mandaue City Hall padung sa Pacific Mall. Kadtong northbound, kinahanglan pang muliko pawala sa Articolina Street, dayon liko patuo padung sa Dan MC Briones, paingon na dayon sa north. Samtang ang daan upo sa Magikay flyover, paagian na og mga sakyanan gikan sa norte padung Cebu City aron pagmeno sa traffic congestion. Matud sa konseho, kung di epektibo ang rerouting experiment, mahimo nga di kini moabot og 60 days ug ilang ipaundang. Sa official statement ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez nga gibasa ni City Planning Officer Architect Florentino Nimor Jr. nangayo kinig pasaylo sa grabing perwisyo nga nahatod sa traffic sa Mandaue ngadto sa publiko. We apologize to the general public and the riding public for the inconvenience the traffic has caused, for the loss of family time, studies, and for the economic losses that has been directly and indirectly caused by this. Dituyo ginis Mayor Pakuana, ang kuno nato ang kuan responsibilidad. Sa pagkakaroon, dunay 29 ka infrastructure projects nga gitrabaho ang DPWH sa Mandaue City. 17 lang niini ang gi-endorse sa City Development Council ug gisupak sa pamunuan sa Mandaue ang pagpatuman sa drainage project sa Hernan Cortez ug concreting o cross drainage sa AC Cortez, Kina Plaridel, lakip na ang UN Avenue retrofitting tungod sa grabeng traffic nga hatod niini. Mipasalig ang dakbayan nga duna na sila mga solusyon nga giplanuhan aron pagsulbad sa traffic problem sama sa pagsugyot og school bus system, diin dunay drop-off bus points alang sa mga tinun-an. So, imagine
ang sa isinta sa sakyanan himuon na lang usa ka bus magdagan. Just imagine ana or ato anaon. Samtang ang team ni paibaw nga pag-ilisa na nila ilang traffic enforcers nga di na epektibo sa trabaho. Wala ka man alam na kung dili lagi mo na sa kung dili na capable sa karsada. Ato ito sa ilisan, replisan na lang dito sila kay ang sa field good kinahanglan mo gud siya og uptake nga muman sa traffic nga naitaganunod sa pikasiskin na makadagan pud pero magunsam nang atong mga idarang nga personnel. So muna kita mag-undergo refresher nga training. Long-term solution sab sa Mandawi mao ang komportable nga mass transport system sa Dakbayan. Andrea Patenia, News 5. Nadakpan sa mga sakop sa Cebu City Police Warrant and Subpoena Section ang duha ka mga akusado sa kasong murder sa pagpatay sa usa ka tumboy sa miaging tuig. Nadakpan sila si Nano Ocor, 21 anyos ug RJ Lahay-Lahay, 23 anyos dito sa Blessed Sacrament, Villa Gonzalo 2, Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo. Sila gidako pinaagi sa arrest warrant nga gi-issue ni Judge Alexander Acosta sa Cebu City RTC branch. Ang duha mihimakak sa kaso batok kaniya uban sa pagpadayag nga higala nila ang biktima ug mipasangil nga gipangwarta lang sa inahan sa biktima. Last na namo no na so sa saka si Mana na tutulan mo na may nakatultol nga nakunor sa diha. Suspect sa pag-ambush sa usa ka negosyante na ilhan na sa kapulisan. Ang suspect sakop sa pundok sa nagnegosyo sa gidili nga drugas. King Perez, Suginlimi. Basta sa ang Dunay duha ka mga testigo sa kapulisan sa nahitabong ambush sa Colon area sa negosyanteng taga Lorega nga si Jaime Villaseran. Ang gunman na ilhan na, apan dili pa ikabutiag sa Cebu City Intelligence Branch ang identity ni ini. Ang suspect dunay kasong murder ug drugs kaniadto ug ilang nga sakop sa usa ka drug group ang posibleng naengkwentro ni Villaseran. Ang biktima nga si Villaseran lakip sa target list sa CIB tungod sa iyang pagpamaligya og drogas. sa gani kung territorial ba nga na no or naabay grudges. Miangkon sa mga pulis ang usa sa mga kabanay nga nalambigit ang biktima sa pagnegosyo sa gidili nga drogas gawa sa negosyong chicharon ug pautang. Ikaw sa wife, kung ikaw mo wife or anak, hindi sa jugag angkon, but na yung mga relatives, king nagi mga relatives niya, di ko angin mo na bitaw, di mo siya patuo, something ana. King Perez, News 5. Sumbong child abuse gipasaka batok sa pulis nga mipainom sa tulo ka mga bata ug ilimnon nga makahubog. Ang pulis ubos na karon sa camp restriction sa Regional Public Safety Battalion nga nagbase sa lungsod sa Sibonga. Jinky Rosit, Suginlimi. Kini ang litrato nga kuha sa Barili Police sa usa ka 10 anyos nga bata samtang gitabang sud sa Barili District Hospital niadtong Domingo human giingong gihubog ni PO1 Admond Concepcion nga sakop sa RPSB. Gawas sa luoy niya nga kahimtang, mabantayan sab sa litrato nga milagom ang wa nga abagas sa bata kay gituslok sab siya og dagom sa pulis aron butangan siya og tato bisan supak sa iyang kabubuton. Matud sa apuhan, napuno sila sa kabalaka sa gidangatan sa ilang apo nga wa nay ginikanan. Abigay na ko matay yun daw ng bata. Kapurti naman Jonas Bara. Among naabdan nga lagsik na si alias Junjun apan mahadlok na kuno siya magpakita og balik sa ilang silingan nga pulis nga si Concepcion. Nalisang siya kay giingansa sa pulis ang iyang armas at tubangan sa duha pa niya kakauban nga pulos sub 10 anyos. Ang tulo ka mga bata pulos gipugos sa pagpainom og ilimnong makahubog. Magkuha mo siya pusel. Nga? Magkuha ko na siya pusas po. Yan hadlok ka. Pero daghan kag giinom. Mas kadaghan na. Site ka baso. Oo na kay gipahakot miglubi na pagkahuman kay gipainom na so kay patuwa mig sudtunga. Na sige magpainom na bugson man gyud mi nagpainom kay magkuha ko sa pusas. Ang hepe sa Barili Police nga miimbestigar sa kaso miingon nga tataw nga may kalapasan si PO1 Concepcion. Gipasakan nila ang sumbong nga child abuse sa Provincial Prosecutor's Office.
So far, for this police station, wagin mi kakuan, we were not able to talk with the PO1 Concepcion. Si PO1 Admon Concepcion gipaubos na sa camp restriction sa Regional Public Safety Battalion nga nagbase sa Cebu nga. Ang unit naman namin na nagpapunta ng investigation kasi wala namang formal complaint na natanggap. Okay. Sir, salamat! Jinky Rosit, News 5. Attorney Georgia Ugma ang sugod sa usa ka long weekend For everyone. para sa tanan. But, Alang sa pagsaulog sa Idil Fitir. Eid Mubarak to at sa atong Eid Mubarak sa atong mga kaigsuunang Muslim. Have a good weekend, everyone. Have a good week. Good week. Oh yeah, it's a long weekend. Baukat to mga balita sa Aksyon Bisaya, kinisiglan ko. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kaya di lang kutob sa balita. aksyon!